Kay sa ato na senior ang ating isoon nga presidente sa Melta Association kadi ato nga gulpan sa mga sako. Okay, sagot na ta. Kisa na kinundom sa title karon. Agad ang ginahas gabi eh. Sa tabi karon? Ha? Ay, siuroy. Ako itong iwag isuti gabi eh. Sa title, wala? Saya? Ha? Ha? It all you can. Kisa to. Ay, pare. Ali. Dali, pasok oras. Wala? Ah, sige. So, karong gabi o na ang atong tunaan na og kining gitawag og it all you can. Kisa may nakakaon o kanabitaw ang kaon huway para bahar? Oh? So, kasi starang bade it all you can. 280 paingos pataas. Nisuway kong kaon sa it all you can. Wa, dyan ko makahurot kong kaon sa mga it all you can. Gano'n man, busig na kayo ko. Pero kung ito na iksawa ni kung ano, kisa may original, meaning it all you can. Betis, di nga tagbasa ang Biblia. Genesis 2, Desires of this city. O siyo ba nga Diyos, nagsugo sa tao, na nagaingon, magkaon ka sa tanan ng kahoy sa tanaman, apan sa kahoy na nag sa pag-ila, sa maayo, o sa nautan, dili ka magkaon niini. Kaysa adlaw nga makaon ka niini, mamatay kagayo. Okay, grabe no? Kana di ay mga tao di, mga restaurant di, nga nag-ingon it all you can, awat-awat, rada na. Ang original, anang it all you can, kaysa gani? Ang atong Ginoo. Mga bata, hello na mo ha? Ang atong Ginoo, may original, anang it all you can. Tanaman sa inyo, ingon ng Ginoo, adan o giba, sa tanan nga mga prutas nga naas tanaman, makahibok ko sa pagkaon anang tanan. It all you can. Apan, yadang o sa kapunuan yung naibunga, taliwalas tanaman, ayaw pagkaon. Kaya sa adlaw nga mukaon ka, mamatay kagayo. Sa ito pa, hindi ay kaon ngaway barbahar, magamatay na. No? So, bisan pag naay gitawag na kaon, bisan unsa, pero naay balaon, ayaw pagkaon. Kaya sa adlaw nga mukaon ka, mamatay ka. Karon ka na sa daan tugon, gisupli na ni Apostol Pablo. Tanaw din sa panahon ni Kristo, na abagihan po it all you can. Be, 1 Corinto 10, versikulo 25. Kunaon kamog, bisan unsa, nga ginabaligya sa mga baligyaanan, sa mga kanunan, sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan. Okay, pag-abot sa kang Kristo, sa bagong tugon, naanapay palaog. Ingo San Pedro, o San Pablo, kaon kamo bisag unsa na anaas sa baligyaanan sa walay pagsusi kaon mo sa mga kanunon gamit ang kaisipan. Sa ito pa, gigas na ang tugon, paingos pag ang tugon, adun na dami palaon niya nga, pwede ka mukaon bisag unsa, apan pag-abot nas pag ang tugon, ingos Kristo pa sa tablo, kaon bisag unsa, basta kanunon. Oh. So, pag suod ni mo Kristoran, example, na di ay sideboard, it all you can. Pag suod ni mo Kristoran, yan ang it all you can, ang naadiya, pulos pa makaon. Pagsuod mo, it all you can. Pagsuod mo anang room dia. Puros magkaon na dia. Dili, na may kutsara tinidor dia. Abantay mo? Pero it all you can. Pero may kutsara, luwag, o sa panang plato, pinggan. So, di nga na Biblia, kaon mo niya bisag unsa sa mga kanunon. Okay. Karon, magigsuunan panahon sa tanaman sa idin, sa wala pa ang lunod. Unsay pagkaon sa tao sa unang panahon. Tanawon ta ang Biblia. Genesis 1, versikulo 29. O mingon ang Diyos, tanawa, jatagan ko kamo
sa tanan nga balili nga nagahatag og pinhi nga anaa sa ibabaw sa naog sa tibuok ni yuta o sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og pinhi aron alang kaninyo kini mahimong kalanod. Okay, sa tanan man sa edin sa wala paglunok ingon na Ginoo ngadto sa mga tao ninuwi tagaan tamos mga prutas o tanon o balili para inyo ning makaon, inyo ning kanon. Ang buti pasabot sa Biblia, nga sa wala pa ang lunok, ang pagkaon sa mga tao, mga prutas o utanon. Ang atong ngipon, dili design ng mukaon o unod sa mananap. Ganun man, i-compare ni mo atong ngipon, ngipos tigre, o ngipon na to, usa may diferensya. Ang ngipos iro, o tigre, talinis nga naman design nga mukaon nagunod ang atong ipon murag ipos tabaw lagpad ni nga naman di ni design nga mukaon nagunod ang design ani nga mukaon lang sa mga prutas o utanon apan human sa lunok dito nagsugod ang balaod matutpas Deuteronomy 12 versikulo 20 sa diha nga pagap padakoon ni Yuba na imong Dios ang imong utlanan ingon sa iyang disaad kanimo o ikaw baga ingon mukaon ako og unod kay naibog ang imong kalak sa pagkaon og unod sunod sa bukos mong kaibog sa imong kalak kumaon ka og unod yan ang sugod ingon na Ginoo human na maglunok pagkahuman sa lunok ingon na Ginoo, kung ikaw maibog sa pagkaog-unod, sunda imong kaibog kaunag-unod. Kato pa, human sa lunok, dito nagsugod na ang Dios, nagsugod na nga ang tao pwede na pagkanon sa unod sa mga mananap. Mauna kita karon kaunag-unod. Pero, ingon ani ang naadiha. Samtang nagsugod siya nga ang tao pwede na mukaon sa unod sa mananap, adunay palaon nga iyang gihatag. O sa palaora, Levitico 11:46 o 47. Kini mao ang palaod sa mga mananap o sa mga langgam o sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig o sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Sa pagbuhat o kalainan, sa taliwala sa mahugaw o sa mahindo o sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon o ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Oh, kabantay mo sa law. Ingon na Ginoo, i-break na ko agong sogo. Nga di mo baka nag-unod. Karon, pagkano ang tanang mag-unod sa mananap, pero bantay ang balaod. O sa balaod, mauni ang balaod sa mga mananap na naas, nagpuyo sa kapatagan, nagpuyo sa mga tubig. Balaod nga mga mananap nga makaon o sa mga mananap nga dili arang makaon. Sa ato pa na ay mananap nga dili ipakaos Ginoo, na asay mananap nga ipakaon sa atong Ginoo. Karon, atong karuhon o unsa ning mananap ang ipakaon, unsa po ning mananap ang dili ipakaon. Atong karuhon o ngano sa nga di po ipakaon. Atong tagaan o pagtagaan. Deuteronomy 12, versikulo 3. Dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang madulungtanan. Oh, 3, patapada, ayaw pagkaon sa mga butang dulungtanan. Sa Bible nga Good News, ayaw pagkaon sa mga mahugaw pagkaon. Matutpas Biblia. Karon unsa ning mananapa ang kanon? Naigibutang niya, versikulo 4-5. Kini mao ang mga mananap na pagkanon ninyo. Mauning mananapa ang inyong kanon. Pamina ang mga bata, o siya pagkaos Ginoo. Ang baka. Baka. Ang karniro. Karniro. O ang kanding. Kanding. Klaro na. Ilan na Ginoo. Mauni ang inyong kanon. Baka, karniro, kanding. Basta yung ingon mga brad, tuloy mo nagabuhok. Daghan mang mananap sa anong panahon. Unsaon pag-ila na to, nga kanang mananapa ipakaon o kanang mananapa dili ipakaon. Versikulo 6. O ang tagsa-tagsa kamananap nga nabahin ang kuko o
nagpatod sa kuko nga napika sa duha o ang nagapamusap sa kinaon sa taliwala sa mga mananap kana pagkanto ninyo. Okay, ingon na Ginoo. Naay mga mananap o takaila, apaningon siya, mauni ang inyong kanon, mananap na ang kuko na bahin sa duha. Okay. Sunod, mananap nga nagpangusap sa kinaon. Usay pulong kinaon, humanakan ah. Ang buti pasabot, nga bisag dili magkaon, magkalingaw o usap. Usa may sampol, na astres o kwatro, baka, karnero o kanding. Ngano ba? Kini mga mananapa, bisan pag dili magkaon, magsige o usap-usap. Karon, versikulo 8. O kang baboy, aminaw, kaya nga po. O kang baboy, kay pikas ang kuko. Ang baboy, kay pikas ang kuko. Apan wala mag-ausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Klaro, ang baboy, pikas ang kuko, pero wala mausap sa kinaon. Kaya kung ang baboy, di gani magkaon, di gina mausap, matugro na siya, mahagok. Hugaw ni alang ninyo. Padayon. Sa unod niini, dili kamo magkaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Kisay nagsugo ana ang Dios. Ingon ang Dios ayaw pagkaon sa baboy kay hugaw. Unsay diferensya sa hugaw ug nahugawan? Ang pulong hugaw di gina pwedeng malimpyo, pero ang nahugawan pwedeng malimpyo. Mangutan ako ni Moday, kanang iti hugaw dili. Hugaw. Nailimpyo ang iti? Wala, no? Wala. Pero kung ang imong tiil, magkatunog o iti, ang tiil, mahilo dili? O, mahilo. Ang iti? Madili. Ang baboy, hugaw. Kung hugaw ang baboy, wahilo. Mabrahin ni mata. Ang Diyos maoy nagsultian na. Maybe. Sa tanang na naas ang tubig, kini pagkanon ninyo. Kanan naas tubig, mao ni ang kanon. Ang kanan nga adunay kapay o hingpis, pagkanon ninyo. Ang tanang isda nga adunay kapay, hingpis, maunay inyong kanon. Bahalag ang hingpis, limar ka buong sa naanak. Bahalag ang kapay, gamay ka sa naalay kapay. Pero yun. O kang bisan unsang awalay kapay o hingpis, dili ka mo magkaon. Mahugaw kini alam kaninyo. Okay, mong Ginoo, ang mga isda o naas dagat o tubig na nagpuyo niya na walay kapay o himpis ayaw pagkaon. Gano'n man, hugaw ni alam ninyo. So, mauna igsoon ang isulti si Pia na ang Diyos mismo nagsugo o nagsulti na kana dili ipakaon. Okay. Ikaduhang punto mo. Unsa may mahitabo sa atong kaluwasan o kaugmaon kung di ta mangundag kaon aning gidilis Ginoo. Be, distingan tagbasa. Isayas 66 versikulo 15 paingon sa 17. Kay ani akaron si Iuba buwanhi uban ang kalayo o ang iyang mga karo masama sa alimpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis. O sa iyang pagpadlong uban sa mga sigas kalayo. Adunay tagnas Biblia nga maabot ang panahon, wala ko na may tabo karon. Adunay tagna ni propeta Isayas nga maabot ang Ginoo. O niya adunay kasuko, gamiton niya ang kalayo. Versikulo 16. Kay pinaagi sa kalayo, si Iuba mo pahamtang sa iyang hukom. O pinaagi sa iyang espada, ibabaw sa tanang unod. O ang mga pinatay ni Hiuban daghan. Pirti daghan ang ipatay. Wala pa na metabo sugar kay tagna pa ni siya. Ato pa din paabuton. Niingon ang Ginoo nga maanis kalimutan gamito nako ang kalayo o daghan ang dipatay sa Dios matod pa ni propeta Isayas. Kinsay dipatay. 17. Gantong nagabalaan sa ilang kaugalingon o nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-anto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon o unod sa baboy o ang dulungtanan o ang ilaga silang tanang magadungan sa katapusan nag-ingon si Yuma.
gi-specific sa Ginoo ang uban diha magigsunan, matod pa niya, daghan sa patyon. Kinsa ang patyon, matod pa sa Biblia, kadtong nangaon sa mananap ng hugaw, kadtong nagaon sa unod sa baboy. Mungutan ako ninyo, ano ba yung Diyos na nag-anis kalibutan para mupatay, pinagis kalayo? Wala pa. Naitaw nga ang istudyaan na niingon siya nga brag. Ugi ko anak nga di ko pikaon ng karing baboy, pero pwede rin magsabaw ra. Yan yung man. Pwede ba na kuno sabaw ra? Di na lang ang unod. Tanaw tayong soon ang Biblia. Ang Biblia nag-describe kung unsa nga klase nga tao kung muhigop tagsabaw ni Anang Gidili. Be? Isaiah 65:4 Paingong size. Nga nga lindod sa taliwala sa mga lubong o nagapuyo sa tinango nga mga dapit nga nagakaon sa unod sa baboy o ang sabaw sa mga butang na dulungtanan anaa sa ilang mga sundanan. Adunay nakit-an ni Propeta Isaias, adunay nangaon o unod sa baboy o nihigop o sabaw sa mga mananap na dulungtanan. Atong tanawon kung giuskap, giunsa pag-describe ni Isaias, kining mga tawana, padayo. Nga nagaingon, maglain ka pagtindog sa imong kaugalingon, ayaw pagduol ka nako, kay ako labing balaan kay kanimo. Okay, unang istorya, ingon na Ginoo. Ang mga nangaon sa mga hugang pagkaon, hugang mananap, ingon na Ginoo, ayaw pagduol nako. Gulba no? Ayaw pagduol nako. Nga naman, balaan ko kay kaninyo. Sunod. Kini sila mao ang aso sa akong ilong. Usa ka kalayo nga nagadilaan sa tibuok na adlaw. Ikaduhang describe. Primero ingon siya ayaw pagduol nako kay ko balaan kay kaninyo. Ikaduhang describe. Kini silang tawhana. Mao ang aso sa akong ilong ug kalayo nga nagasiga tibuok adlaw. Grabe pagkasultihan, no? Igsoon sa ako nang nabasa kulbaan, dego? Gano man, delikado. Ang Bible igsoon klaro. Ingon ang amahan ako sa unang panahon, nidago iyang tiyan, hubag iyang atay, atong doktor. Ingon ang doktor, noy, ayaw pagkaon sa kanyang baboy, kay kung mukaon ka, di kakaabot o pito kaadlaw, patay ka. Dabi kina atong mampista. Ingon siya nga day, kaon to kanyang baboy, o sa ingon sa asawa, ang inahan. Ingon rabang doktor, nga kung mukaon ka kunog kanyang baboy, di kakaabot o pito kaadlaw, patay ka. Tubag ang mahan ako. Ingon dahil siya nga, bahalang mamatay, basta busog. Mauna ay tinugbagas ang amahan. Karon, check up siya o Lunes. Martes, pagka-Martes kaon siya. Merkules, Huwebes, pagka-Bernes, atake. Pag-atake, pagka-Sabado, patay. Patay. Ang question niya mo ni, kung nakatag-an ang doktor nga kung mukaon ang amahan ako, di makaabot o usak ka si mana, pangutana ang Ginoo, makatag-an ka ha? Tag-an Ginoo. Mauna igsoon ang naas Biblia. Ang buti pasabot, na gina itong pagtuon karon, dili ingon na pa, dalong bro kao, nga naman inyong manang kwarta. Apan ako lang gisultian, naas Biblia, kung ang atong gusto kaluwasan, biya ang tanah ng mga pagkain. Okay, sa di patang parayon, intermission sa tayo. Ato ibalik, ato isuon ng mga lawit sa Riverside. Laptop.
Okay, so padayon ta, no? Sa akong zone, balaan yun. Sa mga walis, radio, uban pa mga wali, nagunahuna sila, ogi uyunan, matod pa sa uban. Nga sa daang tugon, tinuod na nga hugaw. Apang pag-abot na sa pag-ung tugon, nalimpyo na. No? Now, ato daw tagaan o pagtaganig zone, ang isubilanon sa Marcos 5. O, Marcos 5. Panahon ni Kristo adunay daghan gihapong baboy. Apan ang pangutana, panahon ni Kristo unsay kahimtang sa mga baboy sa unang panahon. Tagaan, tabo pagtaga. Be? Marcos 5:2 lang magsugod.
og sa pagka paghikawas niya sa sakayan, gisugat siya sa usa ka tawo nga gikan sa mga lubong. Kini siya may mahugaw nga espiritu. Okay, ang istorya diha nga pagdunggo ni Kristo adunay tawo diha nga gisudlan sa hugaw nga espiritu. Ni duol sa Ginoo padayon ang sigilanon og nagpuyo sa mga lubong og wala nay bisan kinsa. Kinsa pa nga pagagapos kaniya bisan pa pinaagi talikala. Okay, kada tawhana nagpuyos mentiryo una gisudlan sa hugaw espiritu. Ningo na bersikulo nga kada tawhana walay bisan kinsa makagapos ana ngano man bay padayon. Kaya sa mga daghan na gipusasan siya sa mga tiil o siya gitalikalaan, dapat igo lang niyang puto-putoon ang mga talikala o balik-balion ang mga pusas. Ah, grabe no! Katong tao nga naas nagpuyos mentiryo, gisudlan sa hugaw espiritu, walay pwedeng magapos, nga naman gapuson o kanina, putol-putolon ang kanina. Grabe ko sa anak yun, padayo. O walay bisan kinsa nga ara makabuntog kaniya. Magabii o maadlaw adto siya sa mga lubong. O sa kabukiran, magsinggit kanunay o magbuntog sa iyang kaugalingon lawas pinaagi mga bato. Okay, gawas na kusgan pagyod ang iyang lawas iyang samad-samaran pinaagis mga bato. Padayon. O sa pagkaalinggat niya kang Hesus gikan sa layo, siya pinalagan na ito kaniya o misimpa kaniya. Nagabantay ang taong gisudlan sa hugang espiritu nga na ay Diyos na si Kristo, midagan siya o misimbas Ginoo. Para yun. O nagsiyagit sa pagusog na tingog na nag-ingon, unsay imong labot ka na ko, Hesus, anak sa labing halangdong Diyos. Para yun. Tungod sa Diyos, mga boyo ako kanimo. Ayaw intawon ako pagsakita. Kay si Hesus nagaingon man ugod kaniya, gumula ka sa tao, ikaw espiritu nga mahugaw. Oh, ingon ang espiritu nga ayaw intawon og sakita. Kay pag-abot na ingon man Ginoo, hugaw espiritu, gawas anang tawhana. Sunod ni istorya. Og si Hesus nangutana kaniya, kinsa may imong ngalan? Nangutana ang Ginoo, isa na imong ngalan? Kanang bitaw na ay sudlaw nga espiritu hugaw, mutana ka ng tukuan din ang galang. No? Pero tukuan ko siya, kung saan may iyang galang itukuan? O siya, mitubag nga nag-ingon, ang akong ngalan mao si Legion, kay daghan man kami. Ang akong ngalan Legion or Legion kay daghan man mi. Ang pulong isang Legion, kung ari ka sundalo, 2,000 kapit na kabuok. Maudi ay pitikos ka na kay 2,000 kabuok, disuro ng tawhana. Karon unsa may ilang gihangyo padayon. Og nangamuyo siya pag-ayo kaniya nga unta dili niya pag-abugon sila sa gawas niadtong yutaa. Gihangyo ang hugang espiritu nga Ginoo ayaw may abuga ni ining syudara. Sunod nga hangyo. Og dito'y usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanag-unga og nanag-unga diha sa makilid. Og kaniya nangamuyo ang mga espiritu nga nanag-ingon, patua kami ni anang mga baboy o pasunla kami kanila. Okay, ingon ang hugang espiritu, Ginoo Hesus, ayaw may abuga aning syudara na amay mga baboy nangungad, pwede bang mutransfer mi diha? Amin o? Mubalhin mi tao, pero kondisyon, mutransfer mi anang mga baboy. Pangutana, unsay tubag ni Kristo? O iyang gitugutan sila. Gitugutan sa Ginoo ang hugaw espiritu nga mo transfer sa baboy. Magigsunan atong putlon ang sugilanon. Nga nakaha nga si Kristo ni sugot man nga mo transfer ang hugaw espiritu ngadto sa mga baboy. Kung iingon sila nga ang mga baboy sa unang panahon sa daan hugaw, pag-abot sa bago, hinlo na ang pangutana. Kung hinlo na, nganong nisugot man ang Ginoo nga mo transfer ang hugaw espiritu? Kana, maunay atong naon pagayon.
For example, mag-eksyonan, ang atong balay, ang hugaw sa atong balay sa log, murag, tulog ka pulgada. Ang hugaw ha, sa log. Pag na ay bisita, nga nagsapatos pong hugaw, kung hubungon niya, badlumo ni mo. Ingon ni mo nga, ay nalaghubuan na brad, hugaw magyapuna. Diba? Ang punto ni mo, kay si Kristo ni sugot nga ang hugaw espiritu mo transfer sa mga baboy ang buot ipasabot nga panahon ni Kristo ang baboy ang malimpyo. O niya, naarabay pangatarungan sa uban. Brad, pagsunit to kay nangalumos pa, di wala eh, baboy. Marabog, sakto mo, nalumos ko to na, nangamatay ko. So, wala. Unwa na. Nga nang may baboy magkaroon. Kung nahurot ka matay, ano na may baboy ro? Wag yun. Muna igsoon diya ang asukilan mo. So, ang buti pasabot, naara na to ang tanan at ang nangyawali para masayod ta nga mauni ang pagbuot sa Ginoo nga kita muundang anak sa pagkaon. Okay. 2 Corinthians 6, versikulo 17. Nadiriksoon ang opinion sa atong Ginoo sa mga tao nga iyang gididaan sa pagkaon ini mga hugaw pagkaon. 17. Busa, panggula kamo gikan kanila o magpalain kamo gikan kanila nagaingon ang Ginoo o ayaw na kamo paghikap o mahugaw. Sa maong versikulo ingon ang Ginoo, panggula kamo gikan kanila o magpalain kamo gikan kanila o ayaw na kamo paghikap o mahugaw. Matupad sa itong Ginoo. Karon, nga naman, versikulo 18. O ako mahimong inyong amahan. Okay. Kung di data mo kaon sa hugaw pagkaon, ingon ang Ginoo, ako mahimo nga inyong amahan. Sunod. O kamo mahimong akong mga anak, nga lalaki o anak nga babae, na gayon ang Ginoo nga mga gaho sa tanan. Pagkanindot nga pinulungan o. Ingon ang Ginoo nga kung di mo mga on sa mga hugaw pagkaon, ako mahimo nga inyong amahan. Og kamo mahimo nga ako mga anak nga babae o mga anak nga lalaki. Mauna ang gisulting suon sa balaang kasulatan. Okay, unang Korinto 3, the size of the city. Nangalito ng versikulo isyon, mahumana ka. Unsa bagid ang laing katarungan. Nga namang yun na atong Ginoo di man gusto ng atong lawas sudlan sa mga hugaw pagkaon. Tagaan, tagpagtagan, ang 1 Corinto 3, Visayas, Mississippi. Wala ba kamo masayod ng kamo templo sa Diyos? Wa mo nasayod na ang atong lawas mo ay templo sa balaang Espiritu? O ang Espiritu sa Diyos nagapuyo diya sa sulod ninyo. Kung adunay mo lang sa templo sa Diyos, siya pangalaglagon sa Diyos. Kung laglagon daw niya ang templo sa Diyos, ako usang laglagon. Kaya ang templo sa Diyos, balaan o kanang timpluha, mao kamo. Kaya kanang timpluha, balaan o kana, mao kita. Mga eksyon, kung ang paglaglag sa templo, atong tinuyuan ang buti pasabot na ang Ginoo po mulaglag po nato. Mauna na asimbliya may gala. Nga naman, balaan ang atong lawas, templos, balaang espiritu, gitawag tag mga anak, babae, lalaki, o niya, gitawag po ta, nga mga balaan, nga mga tao, busa ang atong Diyos, nag-auhaga na. Okay. Marcos 8, versikulo 34. O ganto kaniya, iyang itawag ang panot sa katauhan uban sa iyang mga tinunan. O siya mingon kanila, kung adunay buot musunod ka na ko, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. O magapasan sa iyang cross o magsunod ka na ko. Ha? Ingon na Ginoo. Ingon na Ginoo, bisan kinsa ang musunod na ko kinahanglan, dumilian niya ang iyang kaugalingon. Ang buti pasabot nga, lami unta ikaon, pero atong badlungon ang atong kaugalingon. Ing nangano, lisod na konsupakon nato ang atong Ginoo. Okay, katapusan ang versikulo. Bisan patuod, nag-isod na nakana, lisod na si Ginoo.
Ibaybaw nato apan ang atong Ginoo naghatag nato og freedom sa pagpili. Matod pa sa katapusang bersikulo. Deuteronomio 30 bersikulo 19. Atong tagaagpagtagan. Ang Ginoo dili mamugos nato. Igo nang nasayod ta, pero kung atong pilion ang pagbalibad niya, walay mahimo ang atong Ginoo. Niya ang katapusang bersikulo. Gisampit ko ang langit o ang yuta sa pagsaksi bato kaninyo niining adlawa. Nagibutang ko ang imong sa imong atubangan ang kinabuhi o ang kamatayon, ang panalangin o ang tunglo. Busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw, ikaw o ang imong kaliwatan. Mauni ang sultis Ginoo. Humanta na sayo niining tanan, niingon ang Ginoo, nga naara ninyo ang pagpili sa kinabuhi o kamatayon. Ang panalangin o tunglo kamo nalay pili. Ang pagbiya sa pagkaon sa mga hugang pagkaon, adunay tumong kinabuhi walay katapusan. Apan ang pagdili, pagundang sa pagkaon ini, mao nay gitawag ang sangguan igsuon kanaglagan. Apan ingon ang Ginoo, nga kini naara ninyo ang tanan. Ugmas gabi'i atong tun-an ang patay nga naglakaw. Ay patay din, no? Naa. Ay patay din, ha? Ay patay dito. Naa sa patay din. Ngani, humandiriksoon sa ato karong servisyo, ang bote na plus pikas, no? Kay magwali pa dito mag-eksuna. Okay, salamat kayo po sa ato atong tun-an karong hinawat paunta ng ugmang adlawa. Ma-perfection mo? Ako nag-i-announce na humana ang tulog ka prices, duha na lewa. Pero sige lang, ang botas ginuig suon na ato na makita gihapon, kanang duha na lang ang atong kulang. Salamat o maayong gabi.